Mayong adlaw igsoon ko diha ni Kristo na sinati gid nato ang katalagman sa Cebu nga diin kusog kayong linog. Ug kini nga panghitabo angay natong hinumduman na kitang mga tawo mahinumdum gyud dapat sa Ginoo, di gyud dapat malimot. Kay luyo sa katalagman sa bisan unsa nga katalagman nga modangat niining kalibutan, ang atong huptan, ang atong pag-ampo kanunay sa Ginoo ug palayo sa kinabuhing sala kay mao kini bugtong nimong hinagiban aron malikay ka sa katalagman na modangat niining kalibutan. Apan unsaon pagpanalipod sa Dios kanimo, unsaon paghatag og anghel kanimo kung ikaw tao wala kay sampit-sampit siyang buhingalan. Mo na igsoon kanunaya ang pag-ampo sa Ginoo dili lamang sa panahon na kita makasinati og katalagman kun dili sa matag mata nato sa buntag mag-ampo ta inagkatulog sa gabi mag-ampo ta kay ang pag-ampo nato makapabulahan nato sa ulayng adlaw. Ug ang pag-ampo mo ni unang timaan nakita tinuod na higugma sa Dios nga labing gamhanan. God bless you.